Sa ngalan samahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog ning santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga may anhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an tayo sa Dios nga makagagahom sa tanan og pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadayat Sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari. Dios Amahan magagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo. Nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo bugtong anak sa Amahan. Ginoong Dios Kordero sa Dios. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Kristo. Uban sa Espiritu Santo, kaya sa imaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilununta namo ang Dios nga imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiya nga tawhanon, og simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuang nga magsunod kami kaniya nga matinud-anon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, og sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaobsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoo Kristo imong anak, nga buhi ugari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod pa rin. Kinutlo, gikan sa unang basahon ni Samuel. Unya, miadto si Saul sa mga turil sa karniro nga duol sa agianan, diin may langob og misulod siya ni ini tungod sa sugo sa lawas. Ning higayuna si David og ang iyang mga tao naglingkod sulod sa kinasuukan sa langob. Giingnan si David sa iyang mga tao. Ani ana ang higayon nga giingon sa Ginoo kanimo, nga itugya niya kanimo ang imong kaaway ug ikaw nay maantigo kaniya. Unya mitindog si David ug sa hilom gitabasan niya ang bisti ni Saul. Apan human kini mabuhat ni David, nagbasol siya. Giingnan niya ang iyang mga tao. Dili buot ang Ginoo nga patyon ko ang akong agalon, kay pinili man siya sa Ginoo. Pinaagi ni ini nadani ni David ang iyang mga tao sa dili pagpatay kang Saul. Unya, mitindog si Saul og mibiya sa langob og mipadayon sa iyang lakaw. Unya, migula usab si David sa langob og gitawag niya si Saul. Agalon kong hari, og sa paglingi ni Saul sa iyang luyo, miyukbo si David og miingon kang Saul. Nganong nagpadani ka man sa mga sugyot sa mga tao nga nag-ingon nga daotan akog tuyo kanimo. Karon nasayran mo na
gayud nga gitugyan kana sa Ginoo kanako, ug pipila sa akong mga sakop, nagsugyot kanako sa pagpatay kanimo. Apan wala ko ikaw patya, kay dili ako makaako pagpatay sa akong agalon, kay pinili ka man sa Ginoo. Tanawa kamahalan, kining tinabas nga akong gigunitan, aron masayod ka, nga wala ako'y tinguha sa pagbudhi kanimo. Gikan kini sa imong sidsid. Wala ako makasala kanimo, apan nagtinguha ka sa pagpatay kanako. Ang Ginoo maoy maghukom kanato. Siya maoy maantigong manimalos, apan dili ko gayod bakyawon ang akong kamot, batok kanimo. Sumala sa karaang sanglitanan, ang taong dautan magbuhat og dautan, ug busa dili ko ikaw pasipad-an. Kinsa may gipangita o gigukod sa hari sa Israel? Usaba kapatay nga iro o pulgas? Ang Ginoo ray maghukom kanato. Siya ang manalipod ug magluwas kanako gikan kanimo. Human makasulti si David niini, si Saul miingon, "Ikaw ba kana, David, anak ko?" Ug mihilak si Saul. Miingon siya kang David, "Mas matarong ka pa kay kanako, kay gibaslan mo magmaayo ang akong pagkadautan. Gipakita mo ang imong kaayo kanako, kay wala mo man ako patya, bisag gitugyan ako sa Ginoo kanimo." Mahitubo bagod nga ang usa ka tawo nga makahigayon pagpatay sa iyang kaaway, dili mo patay kaniya? Gantihan kaunta sa Ginoo sa kaayo nga gipakita mo kanako niining adlaw. Karon nasayod ako nga ikaw mahimo gayong hari, ug nga ang gingharian sa Israel malig-on ubos sa imong pagdumala. Busa ipanumpa kanako sa ngalan sa Ginoo nga dili mo pamatyon ang akong mga kaliwat, ug dili wagtangon ang akong ngalan gikan sa banay sa akong amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Kaluy ako, Diyos, kaluy ako, kay kanimo nagadangop ako. Tiya sa landong sa imong mga pako, nagadangop ako. Hangtod nga mulabay ang kadao. Magsangpit ako sa Diyos, ang labing halangdon. Sa Diyos nga naghimo kanako kaayuhan. Magpadalawon ta siya gikan sa langit, ug magluwas
Ibayaw unta labaw sa kalangitan, O Diyos. Kay ang imong kaluoy miabot hangtod sa kalangitan, labaw sa tibuok kalibutan ang imong himaya, ug ang imong kamatinudanon hangtod sa kapanganuran. Kaluy ako, O Diyos, kaluy ako. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaon ikaw, O Ginoo. Unya mitunga si Jesus sa bungtod ug gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Nanuol sila kaniya ug nagpili siyag napulog duha nga iyang gitawag og mga apostoles. Miingon siya kanila, "Gipili ko kamo aron makig-uban kanako ug ipadala ko kamo aron pagwali ug makabaton kamo gahom sa pag-abog sa mga yawa." Mao kini sila ang napulog duha nga iyang gipili. Si Simon ginganlag ni Jesus og Pedro, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo, ginganlan sila ni Jesus og Boanerges, nga sa ato pa mga anak sa dalugdog. Si Andres, si Felipe, si Bartolome, si Mateo, si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo, si Tadeo, si Simon ang Patriota, og si Judas Iscariote ang nagbudhi kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko, mga kaparian, mga devotos ni Senyor Santo Niño, Pit Senyor! Mga kaigsunan, siguro nakamatikod kamo nga nagkadaghan ang mga balay nga gitukod sa bungtod dinhi sa Sugbo. Gani dinha ko'y nadungog nga miingon, ang Sugbo murag mahimo unya pariho sa Bagyo nga kadaghanan sa mga tao naa nagpuyo sa kabungturan. Ang uban gusto gayog moadto sa bukid, gani ang TAPS usa gayud sa mga destinasyon sa mga turista kung muanhi sa Cebu. Ang pangutana, ngano nga gusto man sa mga tao nga muadto sa kabungturan. Mga kaigsunan, karon Biyernes sa ikaduhang simana sa tuig og dinhi sa Basilika ang adlaw sa hubo nga gihimo kaninang sayo sa kadlawon. Pagtakob sa Fiesta Señor nga ang tema, In Santo Niño We Are One. Sa nanglabayng katuigan, ang paghimo sa paghubo, pag-ilis sa Santo Niño, gihimo lamang nga usa ka pribado didto sa sala sa Basilica del Santo Niño. Apan sa nanglabay usang mga katuigan,
gihimo kining publiko na. Nganuman, aron ipakita nga ang tawag sa pag-ilis, sa pagbag-o, sa pagsulob ni Hesus human sa fiesta, Senyor. Nag-auhag sa kabag-uhan kanatong tanan human sa kasaulugan sa fiesta. Ug ang ebanghelyo sa ato karong adlaw naghisgot may tungod sa misyon sa napulog duha base sa ebanghelyo ni San Marcos. Dinha sa ebanghelyo atong nadungog ang numero napulog duha iyang gipili. Nadungog nato ang kinaiyahan sa mga gipili. Gipili sila aron makig-uban kang Hesus ug ipadala aron pagwali ug pag-abog sa mga yawa. O gihisgutan ang napulog duha. Sugod kang Simon nga gingadlan ni Hesus og Pedro ug katapusan si Judas Iscariote ang nagbudhi kaniya. Klaro mga kaigsuonan sa ebanghelyo naghisgot sa number, nature ug names sa napulog duha. Sa atong pamalandong mga kaigsuonan, apil na usab sa tema nga in Santo Niño we are one, sa Santo Niño adunay kahiusahan, ang pangutana sa unsang paagi atong ma-promote ang kahiusahan. Tuguti ako sa pagsugyot og duha. Una, bungtod, ikaduha, makig-uban. Una, ang bungtod. Sa ebanghelyo, nadungog nato mitunga si Hesus sa bungtod o gitawag niya ang mga tao nga buot niyang pilion. Mitunga si Hesus sa bungtod. Ang bungtod, lugar diin nagpaila ang Dios. Si Moises nakadawat sa balaod didto sa bungtod. Si Hesus mitawag sa napulog duha didto sa bungtod. Nabag-o ang panagway ni Hesus sa bungtod. Ingno nato mga kaigsuonan, ang bungtod lugar sa panagtagbo tali sa Dios og tao. Maugani ang pangutana, do you go up in the mountain once in a while? Ang atong bungtod, siguro mao ang lugar o panahon nga adunay kahilom o ang panahon sa pag-ampo aron atong mahinagbo ang Dios. Ang mga kaigsuonan, mahiusa kita sa Dios didto sa bungtod o lugar nga hilom, lugar sa atong pag-ampo. Ang Basilica del Santo Niño sa malabay mga adlaw hangtod gani karon ingno nato lugar sa panagtagbo sa Dios ang batang Hesus ug kanatong mga tao. Ning tungura mahimo kining bungtod, mountaintop diin ikaw kitang tao maka-encounter sa Dios. Apan dili kita muhunong ug magpabilin lamang sa maong bungtod. Mulugsong kita diin ato dalhon ang imahe ni Santo Niño, dili aron ilisan, dili aron isayaw sa kadalanan, apan aron atong puy-an ang hiya sa Santo Niño nga mao ang pagpaubos ug usab mao ang tinubdan sa kahiusahan. Karong tuiga, ang Agustinian family o gani ang tubuok simbahan nagsaulog sa ika-1640th anniversary of the conversion of Augustine. Hinaot mga kaigsuonan nga kitang tanan mabag-o, adunay kabag-uhan sa atong kinabuhi, mahimo kitang artisans of oneness, agent sa kahiusahan ug magsugod kini sa bungtod lugar nga kita makitagbo sa Dios. Ikaduha, nakig-uban. Sa ebanghelyo si Jesus
Gipili ko kamo aron makig-uban kanako ug ipadala ko kamo pagwali o pag-abog sa mga yawa. Gipili ko kamo aron makig-uban kanako. Ang pulong makig-uban nagpakita ang kitang mga tao na himugsok aron mahiusa sa Dios. Nagpasabot usab nga kauban nato ang Dios sa panaw. Tinuod ingno nato tapos na ang synodal years apan ang implementasyon niini pagsugod pa lamang. Ang santo ninyo kauban nato kitang tanan iyang gihiusa, bata man o tigulang, dato o pobre, gikan sa norte o gikan sa south, local o pilgrims, mianhi sa basilika, nahiusa kita sa batang Hesus. Ang santo ninyo mitawag kanato. The santo ninyo draws us together. Every person is drawn towards God as iron to a magnet. Ang santo ninyo batubalani sa gugma. O ginaot mga kaigsunan, kita nga na magnet mo dawat sa hagit sa Fiesta Señor nga mao ang kahiusahan. Ang pangutana, kumusta man ang sitwasyon sa kahiusahan sa pamilya? Kumusta ang relasyon sa asawa o bana? Kumusta ang kahiusahan sa opisina? Kumusta ang kahiusahan sa atong gobyerno? Apan padayon kita mga kaigsunan sa pagdamgo o pagampo sa kahiusahan. O magsugod kini sa atong debosyon ni Senyor Santo Niño. Sa pagpadayon ng Santos nga Misa, human sa pagsaulog sa Fiesta Señor, mugahin kita og panahon aron muhilom, aron muadto sa lugar nga diin nato makita ang Dios, aron mabag-o, mag-ilis kita ngadto sa bag-ong tao. Amen. Hinaot paunta. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawadon ta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamud. Alang sa pagdaig baging maya sa iyang gadan, alang usab ka kapuslanan sa tibuok niya ang santos nga simbahan. O Dios, among amahan, uban sa masadyang ang mga kasing-kasing, og sa buhi nga pagtuo, nagsaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa kanamo. Himo ang kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nganha kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayo ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay o makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Pinaagi ni si Kristo imong hinigugmang anak. Siya maong pulong pinaagi kaniya imong gibuhat ang kalibutan. Siya ang manunubos nga imong gipadala kanamo. Siya nahimong may lawas sa gahom sa Espiritu Santo nga nahimong tao gikan ni Maria nga ulay. Tungod kanamo bidupa siya sa krus aron mabuntog ang sa kamatayon sa pagpadayag sa pagkabanhaw. Sa ingon gituman niya ang imong pagbuot ug gipanag-iya niya ang usa ka balaang katawhan alang kanimo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos, nagaawit kami sa imong himaya sa usa ka tingog sa pag-ingon.
Santos diri ka, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag dinhi ngadto sa iyang mga tinun-an og biingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kaniyong pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iulaalang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo amahan inimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, himo ang mahingpit kami diya sa gugma, uban niliyo nga among Santo Papa ni Alberto nga among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang maigsoon nga nangamatay, malaumon mapanaw sila og tanang nangamatay di simong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himaw kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose Yambana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa mga kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon, ug amoy ikaw ang himayaon pinagi na sa Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatagan ang kaniyong makagagahong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Gitudloan kita ni Jesus pagtawag sa Dios nga atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw.
ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala o may layo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ginoong Kristo na iyong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatayi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanin. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Ako ni pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Dios, ang amuhan ni ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen,
Nangita kami kanimo kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam o grasya, ug masayod nga makapahimuot kami kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o ang among Dios. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among maligon nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinaagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapupudan. Hinumduman mo kami. Ug sudo nga kining mga kabus nga mga kalag nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman. Tudloi kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalmo. Panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among nahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan. Inita ang among kabubuton. Linisa ang among lawas. Santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbuotan mo. Tungod kay maoy imong pagbuot. Subay sa imong pagbuot. Kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig katawo, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagdang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makanitmanon dinha sa pagpanghukom, isog diha sa katalagman, mapailugon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudloi kami hinigugmang Santo Niño, sa kawalay bili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayod sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug magalagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala na pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapabsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit og ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanamong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios nung gugma. Aron kami magigugma kanimo sa bubos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami muhunong sa pagdayeg kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila, nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Katapusang pagampo,
O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tanawon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, o gihatag ka namo kanang grasya nga among kipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagulanan o kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya ang among mga pag-ampo, o ipadala kanamo ang kalipay o kinabang, aron kami magdayeg kanimo uban sa amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor!